Mayong adlaw, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa atong mga pagmamalandong bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko na ni Kristo, mayong adlaw kaninong tanan. Kumusta naman? Kumusta naman atong pagkinabuhi, nining kalibutana? Kumusta naman ang atong pagpanarbaho? Kumusta naman ang atong pagpaningkamot diha sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi? Hinaot nga sa atong mga pagpaningkamot, hinaot nga diha sa atong pagkabot nato sa atong mga damgo sa kinabuhi. Hinaot nga diha sa atong pagpaningkamot aron nga ang atong kinabuhi moasenso, dili nato kalimtan ang ato gayong ubanon ang Ginoo. Sa laktod nga pagkaistorya nga diha sa atong mga pagpaningkamot sa kinabuhi, ato gyud nga apilon ang Ginoo diha. Ilab na gyud diha sa atong mga pag-ampo. Ang tanan gyud atong plano atong dal-on sa Ginoo. Ug mangayo ta og tabang ug panalangin sa Ginoo. Aron nga kining tanan nga atong mga gustong kabuton sa kinabuhi. Aron kining tanan nga maoy pangandoy sa atong mga kasing-kasing ato gayong makabot. Pinaagi sa mga panalangin o grasya sa Dios. Busa diya sa itong mga pagpaningkamot, dili ginato kalimtan ang Ginoo. Kay sa lakton nga pagkaistorya, kining tanan, mga panalangin maginis Ginoo. Kung kini kabubuton sa Ginoo, kanang atong gipangandoy ihatag gina sa Ginoo. Busa nining adlaw nga Biyernes, adlaw karon nga Biyernes sa January 24 sa tuig 2025, diya sa atong mga pagpaningkamot karong adlaw, nindot nga atong sugdan sa pag-ampo. Nindot usab nga kung kita makasimba, well, sugdan nato sa pagsimba. Musimba ta sa Dios ug kining adlaw ato gayud nga ihatag ngadto sa atong langit ng Aman, atong ihalad ug kita mangayo gayud sa iyang panabang aron nga kining adlaw mahimo gayud nga adlaw nga malampuson. Mga igsuon, adlaw karon nga Biyernes, January 24 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa ikaduhang semana diha sa ordinaryong panahon sulod diha sa bag-ong kalendaryo sa atong simbahan. Ug niining adlaw nga Biyernes tuguti ako sa pagtimbaya una gayud sa atoang halangdon nga Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi nga siya usab ang CEO sa DXDD. Archbishop, kital por ayi tungod kay si Archbishop tuwa siya sa Manila, no, sama sa iyang gingon kanato iyang gipahibalo sa iyang pagkumalandong niadtong Lunes nga tuwa siya sa Manila tungod kay nagpahigayon sila sa ika-129th nga plenary assembly sa mga kahugpungan sa Obispong Katoliko dinhi sa Pilipinas. So tuwa siya sa Manila alang sa maong plenary assembly. Uban usab ang ato ang Economos sa Archdiocese, si Reverend Father Juniper Ondo Roma, tungod kay uban sa plenary assembly sa mga obispo, nagtapok usab ang mga financial administrators. Nya si Father Ondo man ang Economos sa atong Archdiocese, busa tuapod siya dito sa Manila alang sa maong conference sa mga financial administrators sa atong Archdiocese. Busa Archbishop, kumusta diya sa Manila? Hinaut nga nakasamayang panglawas, no, likay sa mga pagaw, sa mga ubo ug sa mga tanan nga katalagman aron nga kanagyod magmalampuson ang inyo ang inubanan usab sa imong kauban nga mga kaobispuhan sa Pilipinas nga magmalampuson ang inyo ang gipahigayon nga 129th plenary assembly sa CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines. Ikaduha mga igsoon akong pagtimbaya sa tanan nga mga kaparian nga sakop dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, mga kaparian nga anaa sa parokya, mga kaparian nga nasa seminaryo, no, sa St. John Paul II College Seminary, mga kaparian usab nga nasa St. Mary's Theologate, apil na usab ang mga kaparian nga sakop sa diocese sa Pagadian diya sa lalawigan sa o sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Sangit ang ilaang apostolic administrator mauman ang ato ang arsobispo dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Apil na usab ang mga kaparian, mga igsoon nato kaparian nga sakop diha sa diocese sa Dipolog, sa diocese sa Iligan ug sa prelatura sa Marawi. Mga igsoon kaparian, mayong adlaw kaninong tanan. Akong panghinaot kanyo karong adlaw
nga anak kamo sa mayong panglawas aron makapadayon sa inyong mga bulhaton, ilabagad ang pagsaulog sa santos nga misa. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga kamadrihan. Ilabagad ang atong mga madre nga anaa sa ato ang lokal nga simbahan sa Usamis, no? Ang Triumph Sisters. Ilabagad akong mga suod pod nga mga amigo sa Triumph Sisters, si Sister Daisy Ingito, ug sa iyang igsuon si Sister Dinette Ingito. Nya si Sister Daisy ana siya karon assign sa Catechetical Ministry sa tong Archdiocese of Osamis. Unya si Sister Dinette ang iyang igsuon, ang iyang manghod ana karon sa parokya sa Santa Teresita sa Batang Jesus diha sa Barangay Bañadero dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Unya si Sister Marichu. Si Sister Marichu, siya karon ang madre nato nga assign sa atong shrine sa kuta, no, dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Kabantay mo ang nga naadya sa siya ang mubasa usahay sa mga intensyon. Unya siya pod usab ang nagdumala diha, no, sa ato ang shrine sa kuta. Well, inubanan usab sa atong rector si Reverend Father Ondo Joniver Ondo Roma. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan usab nga naminaw nato karon, kumusta naman? Liban na sa mga anak karon silang panimalay nga naminaw sa radyo, nagluto, naglampaso, nanilig silang tugkaran, nagdigamo alang sa pagpamahaw, ang uban siguro naglaba. So, kumusta naman? Mahinaot nga ana sa mayong panglawas, karong adlaw nga Biyernes, January 24, tuig 2025. Ug usab akong pagtimbaya sa atong mga benefactors, no, sa nga kanunay gayud nga ning tabang. Pagpaambit silang grasya, alang nining ato ang pulpito sa kahanginan, ang radyo sa simbahan, ang DXTD. Ilang nagayod kang Ate Josephine Idol nga siya sakop siya sa parokya sa Bañadero. Sa Ate Josephine buutan di kayo ni siya. Humble kayo nga tawo, unya dali kayo nimo siya maduol, gaan kayo siya og aura. Ate Josephine Idol, kumusta? Hinaot nga naka sa mayong panglawas karon. Mga igsuon nining adlaw nga Biyernes, January 24, karon usab day atong gisaulog, no, ang kapistahan ni Saint Francis de Sales. Usa siya ka obispo, na obispo siya sa Geneva. Unya usay tawag nato ani, nahimo po siyang doktor sa simbahan. Kung ang usa ka santo iproklamar siya nga doktor sa simbahan, nagpasabot nga kuan ba kanang samtang siya buhi pa siya ug ang yapong mga gipangsulat iyang mga sermons, sound teaching kaayo nga ningtabang gayud sa pagpalig-on sa pagtuong Katoliko Romano. Ug usa niini sa mga doktor sa simbahan mao gayud si Saint Francis de Sales, no, ang santo nga atong gisaulog karong adlaw. Si Saint Francis de Sales natawo siya sa Swiss Savoy. Unya kani siya dito ni siya sa Francia, natawo siya sa Francia niadtong August 21, 1567. Unya in 1602 nahimo siya nga obispo sa Diocese sa Geneva. Nya kaning Diocese sa Geneva niadtong panahona well populated by Protestants, especially ang mga Calvinists nga nagtuo sa Calvinism. Unya siya, no, namatay siya niadtong December 28, 1622 dito sa Francia usab sa Lyon, France. Unya giproklamar siya nga santo ni Pope Alexander VII niadtong 1665. So you see, namatay siya 1622. Unya pipila lang ka tuig 1665 giproklamar siya nga santo ni Pope Alexander VII o giproklamar usab siya nga doktor sa simbahan ni Pope Pius IX niadtong 1877. So mo ni ang santo nga atong gisaulog karong adlaw, mga igsuon ha, dili ta malimot. Ang santo nga atong gisaulog karong adlaw si Saint Francis de Sales. Usa ka obispo, nya usa pod siya ka doktor sa simbahan. Usa sa mga gisulat ni Saint Francis de Sales kining gitawag nga kining libro nga ang title sa libro Introduction to Devout Life. Nga kini siya gi-dedicate niya siya ni Saint Francis de Sales alang gayud sa mga laiko. Unsay purpose sa maong libro sa pagsulat ni Saint Francis de Sales? Ang iyang tumong mao gyud nga ang pagkabalaan, holiness, alang gini siya sa tanan. Di wala nagpasabot nga ang pagkabalaan alang lang sa mga tawo nga nangalagad sa simbahan. Wala po nagpasabot nga ang pagkabalaan alang lang pod siya sa mga inordinahan, obispo, santo papa, kardinales, pare ug mga diakono.
Wala po nagpasabot nga ang pagkabalaan alang na pod sa mga kanabitang consecrated life, no? Ang mga madre nato ug atong mga brothers. Pero ang pagkabalaan alang gini siya sa tanan. Apil na pod ang mga laiko. Mo na nga kini nga libro, Introduction to Devout Life, dedicate ni Saint Francis de Sales alang gayud sa mga laiko. Diin sila gitudluan nga holiness is for all. Babi na si Pope Francis, no, atong kasamtangang Santo Papa, nangingon siya nga ang holiness daw is not luxury of the few. Dili wala nagpasabot nga ang holiness kay alang nga wala nagpasabot nga ang pagkabalaan alang lang sa pipila. Pero ang holiness is a calling for everyone. It is a universal call. Alang ginis siya sa tanan. Busa, kitang tanan, mga binunyagan, bisag unsay kahimtang nato sa atong kinabuhi, status nato sa komunidad, dili nato kalimtan nga kita gitawag sa pagkabalaan. Mabuhay kaganina sa introduction, kabantay mo sa introduction, nga ako nag-ingon nga sa atong mga pagpaningkamot diya sa pagkabot nato sa mga pangandoy nato sa atong kinabuhi, diya sa atong pagpaningkamot diri sa kalibutan, dili ginato kalimtan ang Ginoo, dili nato ipadaplin ang Ginoo. Himuon ginato nga ang Ginoo mao'y sentro sa atong kinabuhi. Anuman tungod kay kini nagpadayagman nga kitang tanan gitawag sa pagkabalaan. Santo Papa, Kardinales, Obispo, Pari, Diakono, mga kinabuhing consecrated, mga laiko, kitang tanan gitawag gayud sa pagkabalaan. Dili nato kalimtan mga igsoon kay usa na sa mga punto nga pwede natong makutlo diya sa kinabuhi sa santo nga atong gisaulo karon si Saint Francis de Sales. Mga igsoon ining adlaw nga Biyernes, January 24 sa tuig 2025, arita sa atong ebanghelyo. Unya ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mitungas si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siya napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, gipili ko kamo aron makig-uban kanako ug ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa. Mao kini sila ang napulog duha ka nga iyang gipili. Si Simon ginganlan ni Jesus ug Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, ginganlan sila na Jesus ug Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago ang anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga patriota, ug si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nining adlaw nga Biyernes, January 24 sa tuig 2025, ang atong ebanghelyo, ang atong gikutlo, no, sumala sa ebanghelyo ni San Marcos, unya kapitulo 3, versikulo 13 hangtod sa 19. Diyan atong nadungo ug nabasa nga kini siya nga episode sa ebanghelyo nga atong mabasa sa ebanghelyo ni San Marcos, nagpakita kanato or nagnarrate sa pagpili ni Jesus sa mga apostoles out of his disciples. Bot pasabot nga si Jesus, di ba sa itong ebanghelyo kagahapon, daghan man kayo ang mga tawo nga ning adto kang Jesus. Nya daghan pod kayo ang mga tawo nga ning sunod kang Jesus. Sa laktod nga pagkaistorya, daghan na kayo og mga tinun-an si Jesus. Pero diha sa iyang mga tinun-an, nagpili siya og 12 ka mga apostoles. Din iyang giingnan nga kamong mga 12, gipili ko kamo aron makig-uban mo kanako ug aron nga ipadala ko kamo sa pagsangyaw sa mayong balita ug makabaton kamo gahom sa paghingilin sa mga yawa. Mao kini ang eksena nga murag kanabitang in a nutshell sa atong ebanghelyo karon. Gipili ni Jesus ang yang 12 ka mga apostoles aron nga makig-uban kaniya ug aron nga iyang ipadala aron nga magsangyaw sa maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios nga maugay ang kaluwasan sa tawo. Pero nining ato ang ebanghelyo mga igsuon, anaay usa ka detalye nga gusto na kong palawman. Nindot kay ni sa nga detalye kay mura alang kanako kini nga detalye naghatag kanatong paglaom nga dinhi sa atong kinabuhi mupadayon giday kita
tungod kay ang Dios nahigugma kanato. Unsa man ni nga detalye? Sa wala pagipili ni Hesus ang 12 ka mga apostoles out of his disciples, describe din sa ebanghelyo. Diri sa introductory part sa atong ebanghelyo karon, ingon din hinga mitunga si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tawo nga buot niyang pilion. Sa ato pa mga igsoon kini Kristo, ang 12 ka mga apostoles nga maoy gipili ni Jesus, gusto day silang pilion ni Jesus. Kana bang it is not kana bitong out of a blue moon nga gipili ni Jesus ang 12 ka mga apostoles in random? Wala. Ang pamaagi ni Jesus sa pagpili sa 12 ka mga apostoles, dili ang ani nga, oy, ikaw, sige, ikaw may mas duol ako, sige, ikaw, mahimo kang 12 ka mga, one of the 12 apostles, o ikaw, murag, kaning, murag nice ka, o kaning, character, more pleasing ang imong karakter, bosa ikaw, one of the 12 ka ha, o ikaw pod, kay sakto kag barog, one of the 12 ka, o ikaw pod, kay nindot ka manamit, one of the 12 ka. Dili ang ana ang pamaagi ni Jesus. Kipaklaro sa ebanghelyo, nga gipili sila ni Jesus tungod kay gusto ni Jesus nga pilion sila. God, or Jesus, chose the 12 because He wanted to choose them. Nindot kini mga igsoon kadi ni Kristo, atong pamalandungan. Kita diya sa atong kinabuhi, gitawag kita sa Ginoo, wala nagpasabot nga kana bitaw angayan ta nga tawgon. Ilaban na gyud diya sa mga nangalagad sa simbahan, mga extraordinary ministers of the Holy Communion, mga katekista, mga members sa Mother Butlers Guild, mga members sa CWL, mga members sa vocation committees, mga members sa Daughters of Charity, mga members sa DMI, no, mga members sa mga organizations sa simbahan, Knights of Columbus, mga Knights of the Altars usab o mga Marian altar servers. Kita day gipili or kamo day gipili dili tungod kay angayan na gyud kaayo kita. Kita day gipili tungod kay gusto sa Dios nga pilion kita. Nindot kay mga igsuon, no? Pamalandungan ba nga bisan di ay taliwala di ay sa ato bitong mga dili kayo nindot nga kagahapon, tiliwala di sa mga ngiob nga bahin sa atong kinabuhi, gumikan sa atong mga sala nga nabuhat. Pilion di gihapon tas Ginoo. Nganong pilion tas Ginoo? Gipaklaro sa ebanghelyo nga gipili tungod kay gusto sa Dios. Sa laktod nga po istorya, kini ditong pagpangalagad sa simbahan, dili lang ni siya tungod kay nangalagad ta kay gusto ta. Dili di ay. Ang foundation day nani or ang fundamental pinaka-importante kayo nga punto nga dili nato kalimtan is that nangalagad ta tungod kay gusto sa Dios nga kita mangalagad. Nangalagad ta tungod kay gipili ta sa Dios, tungod kay gusto sa Dios nga pilion ta. Sa ato pa din mga igsuon, ang Dios di ay gusto dita sa Dios. Lain nga pagka formulate sa maong sentence, sa ato pa diyan nangalagad ta tungod kay nahigugma ang Dios kanato. Kini unta dili unta nato kana bitong walaon kining kamatuoran diya sa atong kinabuhi. Ang Dios di ay nahigugma di ay siya kanato. Mao bidang moingon ta nga sa atong pagpangalagad wala man nagadepende kung kita angayan. Nangalagad ta dili tungod kay kita ang pinaka-angayan sa katilingban. Nangalagad ta diya sa simbahan dili tungod kay kita mo'y pinakabantugan, kita mo'y pinaka-bright. Wala pa nagpasabot nga kita mo'y pinakadato. Wala pa nagpasabot nga kita mo'y pinaka-abdik. Marong nangalagad ta, no. Dili ato kalimtan nga kita nangalagad tungod kay gusto sa Dios nga kita mangalagad. Ug gumikan kay gusto sa Dios nga kita mangalagad, gipili ta sa Dios. Nga igsoon nindot kay ni. Dili ato kalimtan. Labi na diha bitaw sa atong mga challenges nga atong gisagubang diya sa pagpangalagad. Usay mawad-an ta og kaning kanibitawng gana or usay mawad-an tas paglaom. Tungod kay diya sa atong mga pagpangalagad, daghan tag mga trial sa kinabuhi nga atong gisagubang. Imbis na ngalagad na hinuon ta, nagpaduol na untas Ginoo, pero
mas nidaghan o ng atong mga trial sa kinabuhi, pero di rin ato kalimtan nga nangalagad ta because God loves us. Nangalagad ta because God chooses us. Diya bitaw sa libro ni Propeta Isaías, Kapitulo 49, versikulo 6, nagaingon, I have carved you on the palms of my hands. Nga kita di ay giukit na ditas Ginoo, diya sa iya ang mga palad. Ug tungod kay giukit tas Ginoo diya sa mga palad, dili kita kalimtan sa Ginoo. Indot kay mga igsuon, alang kanato nga gitawag sa pagkabalaan. Kita di ay naani ini tungod kay gusto ta sa Dios, gigugma ta sa Dios. Ikaduha mga igsuon, kita gipili sa Dios tungod kay, di ba, gipili ta sa Dios tungod kay nahigugma ang Dios kanato. Sa lagtod nga pagkaistorya, kita gitawag sa Dios kay gusto sa Dios nga iyang ipaambit iyang gugma alang kanato. God chooses us because He loves us. Kita nangalagad tungod kay gipili ta sa Ginoo nga manglagad. Pero dili ito kalimtan nga kita dahil gipili sa Dios tungod kay siya nahigugma kanato. Dili lang kay aron kita modawat sa iyang gugma. Gipili ta sa Dios nga makadawat sa iyang gugma aron pod nga kita mismo ang mopaambit niini nga gugma alang sa uban. So first is that God chooses us to serve Him because He wanted to choose us. Gusto sa Dios nga pilion ta because He loves us. Ikaduha, God chooses us not just we receive His love, but He chooses us also to share this love we receive from God to other people. Kung nakabantay mo sa Ebanghelyo, di ba unsa giingon ni Jesus sa iyang 12 ka mga apostoles, gipili ko kamo aron nga makig-uban kanako, aron nga inyong dawaton ang akong gugma. O gipili ko kamo aron ipadala sa pagsangyo sa mayong balita. Sa laktod nga istorya, gipili aron makadawat sa gugma, o gipili usab aron nga kining gugma nga nadawat ipaambit gayud ngadto sa uban. Muna atong dili kalimtan mga igsoon ko ni Kristo. Nakita di ay nakadawat sa mga gugma sa Dios, kay gusto sa Dios nga ipaambit ang yang gugma alang kanato. Pero dili na taw kalimtan nga anaa po tay tahas nga ipaambit kini nga gugma alang sa uban. So mo ni mga igsoon at pabulandungan karong adlaw. Nakadawat tas gugma sa Dios. Yes. Mga blessings nga dili unta angay tayong makadawat pero gihatag sa Dios kanato. Mga answered prayers nato. Pero dili nato kalimtan nga kita po di ay mo paambit nining maong gugma alang sa uban. Ngigsoon kita giauhag man no sa atong arsobispo nga magampo alang sa mga nabiktima sa aborsyon. Kita po sab giauhag alang sa mga babayi, sa mga inahan no, sa mga ginikanan nga nagbuhat niini. Aron nga sila maghinulso sila mga sala og ilang biyaan kining niob kayo nga bahin sa ilang kinabuhi no, kanang sala sa pagbuhat sa aborsyon. Nga magampo po ta alang sa mga institusyon nga naglegalize niini or sa mga institusyon nga secretly doing abortion. Yapilo sa nato sa pag-ampo ang atong mga legislators na hinaton nga sila mopanday og mga balaod nga magprotektar gayud sa kanay bitaw gasa sa kinabuhi. Nga ang kinabuhi gayud balaan tungod kay kini man gasa gikan sa Dios. Unsa man nato pagpaambit sa gugma nga atong nadawat sa Dios niini nga panawagan sa atong arsobispo. Nindot kayo nga diya usab sa atong mga pag-ampo no, sa Santos nga Rosaryo atong iapil sa atong intensyon nga kana alang sa mga nabiktima sa aborasyon, sa mga ginikanan nga nagpractice niini, sa mga institusyon nga nagbuhat niini ug sa atong mga legislators. Ug alang usab sa mga itong anaay kadabitawng katungdanan diha sa atong panggamhanan no. Libre din ato mga magpapanday sa mga balaod ang atong mga representatives diha sa 1st District si Congressman Jason Almonte, sa 2nd District si Congressman Ando Waminal, nga sa kanunay unta no sila unta mo no sa abortion no. Mo no unta sila sa mga balaod nga kadabitawng maghatag og kanitong kadaot sa kinabuhi. Sayod magita nga ato ang mga anaa sa panggamhanan ang ilagay yung panglantaw sa kinabuhi
sa ilang mga gipangalagaran nga mo asenso, no, sa nga ang tibok probinsya inubanan usab sa ato ang the very hardworking governor si Honorable Henry S. Waminal. Nga atong pagkinabuhi dili lang ta mo asenso diya sa financial nga aspeto apan integral nga aspeto sa pag-asenso. Gani no, natay news nga nadawat nga out of the 82 provinces sa tibok Pilipinas, ikalima ta ang province of Misamis Occidental, no, ikalima sa highest nga GDP per capita or the gross domestic product per capita sa tibok Pilipinas. So imagine, out of 82 provinces, kita oy ikalima. So hinahinay nga atong nakabot ang pag-asenso diya sa atong kinabuhi. Pero hinaot ta nga kining pag-asenso dili lang diya sa ato ang mga finances, atong mga business, pero integral. Nya apil diya sa pag-asenso sa kinabuhi ang pagprotektar gayud sa kinabuhi. Kay kung atong gustong ipa-asenso ang kinabuhi pero wala ta nagprotektar sa kinabuhi, kawang lang ang pag-asenso. Kay unsa mai-asenso kung wala na kinabuhi, di ba? So kana magpasalamat ta sa atong mga naa sa gobyerno, no, nga naningkamot sila nga ato silang yampo nga sa kanunay kanami tong ilaging ipadayon ang ilang nindot kayo nga nasugdan nya nindot kay ni proud kay ta tungod kay out of the 82 provinces ikalima ta, no. See that, you see, sa province of Misamis Occidental, no, nindot kayo. Salamat kayo sa atong mga lideres sa panggamahanan dinhi sa lalawigan, no, sa tuang very hardworking governor Henry S. Waminal, sa tuang mga congressmen sa 1st District si Jason Almonte, sa 2nd District si Honorable Ando Waminal, uban usab sa mga board members sa 1st District ug sa 2nd District, sa mga mayores nato sa mga lungsod ug sa mga tulo ka nato nga mga nakbayan, sa mga barangay kapitan, inubanan sa ilang mga barangay councilors ug usab sa mga konsehales sa lungsod ug sa mga syudad. Magpasalamat ta nining maong nindot nato nga kalampusan. Pero ang panghangyo is that magprotektar ta, no, nindot nga natay campaign niini nga magprotektar gayud sa kanibet taong gasa sa kinabuhi. Subok kay pamalandungan, no, sa mga news nga atong nadungog karon nga naay kanabang bagong anak nga bata nga gilabay sa basurahan, no, sakit kay paminawon. Wala po ta kabaloon sa rason sa inahan, pero sakit kay paminawon tungod kay nagkahinay og kaning kawala ang atuang pag-amping sa gasa sa kinabuhi. So kana mga igsuon, kita nakadawat ta sa gugma sa Dios, gipili ta sa Dios, pero dili nato kalimtan nga kini di ay pagpili sa Dios, kini di ang pagdawat nato sa gugma sa Dios ana ay kaakibat nga tahas nga maugit ang pagpaambit nini ngadto sa uban. Sa unsang paagi, konkreto nga paagi sa pagpaambit sa gugma sa Dios ngadto sa uban, pagprotektar sa kinabuhi. Kana mga igsuon, ang mensahe nato sa atong ebanghelyo sumala ni San Marcos karong adlaw. Gipili ta sa Dios sa pagpangalagad sa simbahan man o sa gobyerno tungod kay gusto sa Dios nga pilion ta nga mga lagad. Kini tungod kay naigugma ang Dios kanato. Pero kini siya gipili ta sa Dios aron magmangalagad, dili lang aron nga kita makadawat sa gugma sa Dios, apan apil na pod ang tahas sa pagpaambit nini nga gugma alang sa uban. Sa unsang paagi, konkreto nga paagi, pagprotektar sa kinabuhi. Kay unsa may atong iasenso kung wala na ang kinabuhi. Nga igsuon, dinhi nila kukutob sa akong mga pagpamalandong matod sa atong ebanghelyo karong adlaw. Dili anto kalimtan nga ang pulong sa Dios ang gid nga paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og mamaayong bunga. Mga igsoon, ugma na usab nga kita magkauban mamalandong sa pulong sa Dios. Uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan, ang Birhen Maria, nga gisangpit natong misamisnon nga Birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.